Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga para, kumusta ka mong tanan? Oy, kumusta tanan na itong mga kaisunan sa Kabisayan o Bintana? Sa tanan na itong mga kaisunan, kumusta ka mong tanan? Unya, sa tanan na itong mga tao nga nasa kabukiran, unang adlaw karon sa akong asoy ninyo ning siminaw na nga naguluhan. Anita! Oh, mauna, Anita di ay. Anita ang title, mga bata. Pan sa dili pa, mga bata, mga kasama. Sugdan na to ang atong asoy. Atong pasalamatan si Lord. Thank you kay Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa tanan gayod nga imong gipaambit ug imong gihatag sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Okay, mga bata, mga kasama. Aniya unang adlaw sa akong asoy ninyo ning simanawon nga naguluhan. Anita! Di lang kita mo na sulti ha. Sugdan lang na ako ang akong asoy ninyo. Aniya ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Oh, plate na yun. Oh. Kaya ako sa magdapit. Sukata sa riyan yung magyabangan. Mabisag disulas sa kagabion. Nagya po yung mga tao sa palibot. Magtali ko. Suldun para ba ang magyabangan ni Anita nga akong kaipon na. Ha? Dito mo taga ki. Kaya kayo. May klase ba? Digig ka buhahin eh. Oy, pasensya na, busing. Dili ko na butanga. Oo, nayo sa kagatos oh. Para taga rin nyo. Okay kayo ki. Sige, palayan ko sa mo ha. Kaya kika, bati nila. Paitan na pita. Nagbaligag ahos. Yan ko ilan na mga butang. Huwag yung pamahadlok. Bisag doktor na presidente. Klaro lang yung mga tawa na. Huwag na padulong gani. Kudili, presuhan o ka, minteryo. Doon ko sa mo. Anita! Nena ko! Anita! Ay, basta ba ron? Mura ba? May naghinak? Mura pagi ka sa CR. Magdali ko. Anita! Oh! Nga naman ka! O, sa kanita buhay mo! Nga naman ka sa suok sa banyo. Nagduko! Uy! Usang lang! May gibit-bit kang kitchen knife! Hindi na ko ni Roy, hindi na ko ni. Nga naman! May duha ka lalaki ka buot mo sa kaganina dito sa bahay. Po siguro kung tuliso na kung kaluguson. Unsa? May dalaga ni kanala ko puntahan. Nakita ko yun sila sa gawang sa bintana. Dugay sila sa gawas. Mautawad sa kong kahadlok. Misuot ko din sa panyo. Nagbitbit ko ng kutsilyo. Harang ka panalipdan ko ako kaugalingon. Kinsa? Kinsa sila? Isulti! Kaya ako report sa mga polis. O ka, ipatawag ako sa barangay. Roy! Usaman, ang mga sambay rin napitang adik-adik? O ka, mga palahubog? Mga ragbiboy? O mamasurahay? Kinsa? Ha, Anita? Iuwa ko mag-ailar, Roy. Tungod kay hingit-ngit sa gawas. Pero, posible kayo mataga din hira to. Unsa? Hindi na ko din eh. Mamalinta. Delikado kay ning dapita. Anita? Gani, kapila ka na hapit makakita og away din eh. Kaya gipinastusan ko. May higayon pa nga, gipariglahan ka. Roy, mamalhin na ta. Mamalhin? Pero asa man? Bisag asa, basta luwas na luha. Mahal sa bang dapit? Dili sa maling dapit ka, barato nga abangan. Mag-usap man ang barato, pero dili ta luwas. Please, Roy, mamalhin ta, please. Roy, nasabtan ba ko nimo? Ha? Oh, okay. Kalma na. Kadaw na. Amahuay na ta. Kapoy ka gusto trabaho. Uka na kay ko. Relax ha? Relax. Lagi. Mangitag yung paagi. Sige, okay? Please, Roy, please. Ito naman ay. Mabangon ako, be. Oh. Anita! Nag-usap ka na suok! Ngano ka? Anita, nga naman ka?
Ano ka? Naglukod din sa kwarto. Nahadlok ko, Roy. Nahadlok lagi ko. Ano lagi? Di na ko din eh. Di na lagi ko din eh. Di na lagi ko din eh ba? Okay. Kalma lang. Kalma. Sige, mananghit ko di ka budyo karon sa call center nga ako kinabahuan. Manghita ko ka, laing ka na to. Okay? Roy. Sige na, pangandam na. Kali ko na. Kay mag-search ko sa internet. Kung nasa available nga pwede tang magkabalhin anita. Kanang di kay mahal atong gitaon. Aron, di ba guba itong budget ba? Kaya bawa na ka. Nagtigom ko kwarta lang sa atong maabot na kasal. Bisag asa ta mo balhin, Roy. Basta luwas ka dapit. Siguro alang yun nga luwas na dapit. Oo, Okay? oo, Anita. Kanang luwas nga dapit. Okay ni. Perfect. Roy, Ah, andan ako. Anita, dali. Tanawa. Tanawa ni nakita ako sa Facebook Marketplace. Kining nakapost ni tanawa. Asa ko? Kana ba? Oh. Condominium unit? Oo, kundo unit. Og suwaki sa to budget. Really? Nasa 13th floor. Pero okay ra. Kay doon na may elevator. Nga barato naman kayo ng abangan. Dito no? Pero mas may noon. Pabor na to. Nga buot mo rinta sa mga kundo unit. Maugyod. Kung takon ko din yung tagiyan ni maong kundo. Magkikita ta niya. Karon dayon. Ni aka ang tag-iya, Roy. Nag-chat mi ganina. O nasabutan mo nga anim magkita niya. Mayong Oy. adlaw. Mayong adlaw, sir. Unsay ato ninyo, ma'am, sir? Ikaw si Sir Sol? Yes. Ako itong kachati mo ganina, Sir Sol. About sa kundo unit ning dapita nga imong ipaabangan. Interesado mi, sir? Ay, ikaw di ay. Well, mayong ani aka mo. Aron makita ninyo ang kundo unit nga akong gipabangan. Naara man sa ibabaw nga bahin nining akong kundo. Next floor ra yun. Naibaw ko, sir, kay 12th floor man yung imong kundo. O ganun ka post kay 13th floor man, di ba? Oo, sir. Og barato na kayo nga akong paabang ni ana. Dili ka lang makakita og presyo nga sama ana. Ilabi ba kay kundo unit ang akong giparintahan? Mao gid, sir. Sige, tala ka mo. Muadto kita sa next floor aron makita ninyo ang unit. Yan na ta. Dali, dayon ka mo. Sir. Wow! Spacious kayo din eh. Ug bugnaw pag yun. Basta abli ang pultahan sa balcony, musod yun ang presko nga hangin. 13th floor ra guding dapita og nindot kayo ang view nga makita mo sa ubos nga bahin. Dali, Roy. Mutanaw ta. Ato ta sa balkoni. Dali. Una lang, Anita. Magsulti na mi si Sir Sol, bahin nini. Anita? Sir Sol, ngano? Anita ang pangan sa imong asawa? Oo, sir. Anita ang iya pangalan. Ngano man day, may problema ba? Ha, Sir Sol? Anita? Sir Sol? Wow. Way problema. Wow! Nindot kayo ang view na napita, Roy, oh! Maklaro kayo ang palibot sa syudad. Super nice kayo! Kanit lang, kaya magsabot na namin si Sir Sol. Interesado bagin mo ining kundo unit? Oo, sir. Interesado kayo. Kung bao, anytime, makabalhin ka mo din eh. Basta mahatag na ninyo ang payment o ang 2 months advance. Mawal gina ako problema, Sir Sol. Problema? Unsa? Mahangyaw ta ko nimo. Wa pa kwarta kay kabayad alang sa 2 months advance ining kundo. Kung okay mo, karong sildo ko na lang ihatag ang 2 months advance. Dili ka na problema, si Roy. Bisa pa magani o gilig sweldo ka na mo bayad na ako sa bangan. Okay la. Dili ko na lang kamo pangayuan og 2 months advance payment. Okay na kayo ko. Ha? Tinuod ka, Sir Sol? Ang importante nga makabalhin na kamo bisan karon gidayon. Kanindot ko si mong offer, sir. Diya. Diya ang yawi. Dawata. Uy. Imo naman kung ihatag na ko ang yawi, sir. Ikaw na may baon niya na si Roy. Itugyan ko na kanimo.
interesado magyug ka mo nga mupuyo din eh. Oo, sir. Ug salamat kay sir. Wala ka masayod. Unsa kalipay ang gipati ko karon. Lipay ko, sir. Salamat kay sa mong tabang, ha, sir? Pero pag amping yun mo din eh. Ah? Sige. Biyaan ko na ka mo. Salamat kay sir. Salamat. Roy! Ah, Dali na ba? Kailangan ko doon! Nindot lagay ka nila sa balkoni, dali! okay. Nana ko. Anita gyud ang iyang pangahan. Sulagma balangga kini. O pagbuot sa kapalaran. Oh, Anita. Kanindot sa bugdaw, iskong hangin nga atubahan ka ni Anita. Oh, Roy! Nindot ka kaayo. Habog na kay kininapita. Huwag tanawar ko, oh. Gamay na lang kay tanawon ang mga tao sa ubos. Maugid. Gamay na lang sila. Maugid. Walang dama, na magkapuyotag. Ingon ining dapit. Sigurado na ba yun ang atong pagbalhin din eh? Oo. Sigurado na kayo. Nari ko na kong yawi. Wow! Uy, Gakos mo po ni mo. Dili kay gakos lang. Kiss pa yun. Ito ka na eh. Salamat, Roy. Diling napita. Feeling ako safe na yun ko din eh. Huwag dili pag ko ma-stress. Kay nindot kayo ang view. Salamat na malipayon ang akong mahal. Tana! Matuta sa akong kwarto. Matanaw ta. Bitaw, no? O sige, tara. Dali! Oh, ang telepono. Hello? Daddy Sol, kumusta? Uy, Max! Ikaw ba kini anak? Yes, Dad. Your one and only son. Limon na tingog. Dugay ka naman kung wa mauli. Asa ka na ba? That's pretty po, Dad. Kung sa gano'n pa, nandito lang ako sa tabi-tabi. Pauli na din Pauli. Tingalig, may makaatraso ka na sabi, ha? May problema na sa kulimusan. May problema ka na ba sa Max, my son? No, Dad. Puta na nga iwan na. Huwag ko problema ni Dad. Asa man lagi ka? Hindi importante. Ang importante, nga okay lang kayo din pinapita. I'm safe. O happy ko din eh. Gimingaw na ko nimo, my son. Ako sa Dad. Pero, all mga kita ko, kita na duwa. Kung mag-enjoy lang ako din eh. Oh, Ano, Dad? pila na kabuwan ang milabay. Sukad lang nga doon ay trahedya nga nahitabo din he. Wa ka na muli. Daddy Sol, ay gigkulak ka. Muli na ko niya. Pero nga nung nanawag ka man lagi nako karon ha? Nagmilagro man? Dad, just checking, Daddy. Kan okay ba ka niya? O gunsa man, mangayo kag kwarta? Kana! Brides kong Daddy, eh. Liwad ka na ko na. Ay. Pagkapalihin kita. May nalang gani kay nasudra kining tanan na itong mga butang. Natural. Bright ko ni imo pamanon nun. Tanawa. Di ba gisabak na to ba na ito mga butang? Mao gyud. Ang driver lang ng taxi may gisabak. May babagsagianan ang guard ng kundo. Bitaw da. Bisinyas nga ipaubos ang windshield. Ipaubos palihog ba, driver? Nerves! Dala mo ko ito, ha? Huwag mo ipasis. Wednesday ka na yung isakyan. Huwag di mo magkato sa parking lot sa basement. Guard, kanitang. Kami mo ibagong tinan sa Romo 139 sa 13th floor ng condo building. Sa? Huwag ka mo masayop. Nagkasulti rin si Sir Sol Solidaridad. Ang tagyan ni maong condo unit. Tigali buyag. Nangatik lang mo, ha?
Doon na mo itong plano. Uy, Dili taon may mga daotang tao, guard. Uy. Anita, kalma lang. Oh, Ako na mag-isulti niya. unsa to? Anita Yapagan? Oh, Anita, yapangan. Nga naman eh. Man. Pamilya na ako Yapagan. Usaman, guard. Tawag ko si Sol, aron magasulti mo. Ayaw na. Sige, padayon sa basement. Salamat ha. Kuya driver, sige, tara. Sa basement ha. Aron, madiskarga mo mga butang. Anita ang ipangan. Kisuo ko. Nagabian kita. Bahala na. Ang importante nga nakabalhin na kita. Nakabalhin na kita ning nindot kaya kuno unit. Correct. Ako na yung may ibang mo arin sa mga butang. Sige, kaya bugawas ko. Mangita ko magkaon na to alang sa ato pa di hapon. Okay, Roy. Tani ko sa elevator area. Indotong ko ni. Timing yung busy. Masakay na ko. Indo tira. Dili kita bago pagsaka sa hagdanan kay may elevator. Pero saan lang mag-trouble no ang elevator? Agbaw tagsaka sa hagdanan. My God! Palit ka nag-burnout. Nahunong ka ng elevator. Yay! Saan na ko ni? Ngit-ngit din sa elevator. Gipanglibaan ko na. Ang akong cellphone. Iwan ako flashlight ini. Unsa to ako nakita? Ano sa bata nga? Kanil kang bilagan. Kanil ka nawa din sa elevator. Ingat sa... Nakapati ko katawa sa bata. Nisiga na. May pwede na paganda ng elevator. Pagong sa ubos. Binuang. Dili tinuto ako nakita. Bunga na to sa akong imaginasyon ang tanan. Ito sa grabe kagutom akong gipati. Pero... Mao ka? Okay. Dinilan ako ni ibutang. Kamay na lang yun. O mahuman na kini. Asa mo kini si Roy? Nadugay man. Gutom na pa kayo ko da. Pilit ka na hugog na buwak ang flower vase. Pero, iplasan ko man ito sa pagbutang. Dahil sa tunga sa lamisa ang flower vase. Anong kahit pala natumba? Umiligid sa lamisa dahil kahugog na buwak. Pinuang. May budak sa pagsira ang puntahan. Di man siguro tuhangin. Kuyawan ako eh. Hingon sabay nakita kong anino sa babae. Kalit niya milabang sa kulikod. O kalit sa dalawa. Di na ko palabot ini. Pinuang na ni. Baka... Bunga lagi siguro ni... Grabe na akong kagutom. Kutoy masigod ang apagdiyan ko na. Diyos ko! Nasa pa? Lagi patugtog sa pultahan. Ako naman nung gikahadlugan. Abihan ko pultahan. Si Roy na siguro ni may abot. Roy! Ikaw! Mayong gabi. Guard, ikaw man good ni. Gisusi ko lang kung hindi bagid mo. Mau ba? Kumusta? Ha? O may problema? Oo man. Sigurado ka? Kaya naman. Naniguro lang. Kaniyot, ang imong bana, asa ba? Nga naman. Diya ka na, Miss Beautiful. Please cooking butchada. Bastos. Ay!
mo, ligat pa sa ko. Anong, karit ka ba singgit, ha? Hangang, gikuyawan man ko. Kalma lang, kalma lang. Safety ka na kading napita. Tod, ikasugat ako itong insektong barangya sa may elevator. Oo, dinito gikan. Abim gayt na ko og siyang nanuktok og balik. Anong din mo siya? Nagsusi ko nun siya kung tinuod bang Anita. May problema ba? Oo man. Dali, mga kota, gutom na kayo. Gutom mo lang. Ugutay pa ni Udto kay busy ka man kita sa pagbalhin nini. Lami kayo ko napalit. Unsa man na? Lansya og linarang. Oh, guard. Ikaw man good. Salamat ka o pagkamatug, Sir Sol. May problema ba? Kuan. Ambot o matawag pa rin problema, sir. Nga naman. Kuan ba good? Bahin sa bagong tenant nga nagpuyo sa 13th floor sa room 129. Dali, guard. Dayon. Sa sala kita magsulti. Oo, Sir Sol. Unsa may imo? Coffee or beer? Ayaw, sir. Duty pa ko. Mayo. Tuod. Isip head guard ining condo building. Wa ka ba'y namatikdan nga problema din Wa man, sir, pero Pero unsa? balikat ang bahin sa bagong tenant, sir, sa imong condo unit. Kay nga naman, may problema ba lagi ha? Kuan magod, sir. Kidig. Diretso ako sa pagsulti, guard. Unsa may problema? Bahin ni Anita. Guard. Nahibaw ka ba nga Anita ang pagahan sa mong babae, sir? Oh, nasayod ko. Nasayod ko, guard. Sige, Sir Sol. Mati ko tuyo. Anita. Oh, kinahanglang mo inom kong daghang beer aron makatuhog kong tarong. Nindot kaya itong gatay, Roy. Mahalon ka ayon eh. Ganahan kay ko. Oo ba? Labing siguro, dugay di ko mong mataan ni Ugma. Ilabi na kay aircon pag yun. Okay lang, okay lang. Total, hapon ba ko duty? Maglumpa tayo katuwag. Ubay-ubay na ning beer nga akong nahurot. Uy, alas 12 tungang gabi naman di ay. Kinahanglang matuog na ko. Mintras wa pa sila. Duka na yun. Magbukot ko gabol. Ginoo ko. Ni alasab sila. Bisan og nagbukot ko gabol. Pero maklaro ko ang duha kanino nga naa sa tumangan ining akong katri. Usa ka anino nga nahulma sa usa ka babae. Ug usa ka anino nga nahulma sa usa ka bata. Miduol sila nako. Midug sila nako. Ipiyong kong ako mga mata aron makatuog ko. Asa siya? Asa? Namuong na saba. Mihagaw-haw na saba. Nabati ko na sab ang iyang tingog. Asa siya? Asa? Hinom! Hinom ka mo! Buot akong matug!
Ayaw kunyong sa muka! Ayaw! Asa. Sampungan ko akong dunggan! Ah! Magaling ko. Unang uspag rubig. Alas 12, alas 2 gabi na pa. Us may elevator area. Batlong na dis akong floor level ang elevator. Dua kanino? Kumusta ka na? Ayaw ha? Ayaw. Ay, paduloy ko ha? Ayaw. Bulag ako! Isundan ko sa nino sa mata! Ayaw pagsunod ko ha? Ayaw! Magaling ko sa danan. Magaling ko. At ito kumagisaganan. Bigis ubos. Diulan sila ko. Mas-masan ko pa. Nalumpo ko. Ay, kabog na sa kuntil. Kaysa ka? Dili ko maklaro ang itsura. Luguran ko ang akong mata. Oh. Kalit siyang nawa. Ikialimangawan lang siguro ko. May tao sa palibot. Gawas ni Roy nga ni atupad na ako sa kakay. Huwag natuhog pa siya. Ano man to? Hi. Good morning. Good morning, Roy. Abi ko magdugay ka mo mata. Sa iyo naman lagi. Ambot pa? Maramag may pugnaw kaing kamot nga may pukaw na ako. Ha? Unya, sa akong pagmata, may nakita kong babae pero dili na ko maklaro ang iyang naong. Unsa? Pero ang iyang pamayhon, maklaro ko nga usa siya ka babae. Kaya limungawan ka lang siguro. Mosay kong pagduda. To, Domingo maron. Sa iyo muna ko, manimba ta. Unsa man ka uy? Maramag kagkaroon ka pa na ako. Naibahog yung ka nga sukat pa ka ni Adto, di ko mo simba. Tuo man ka na simba-simba uy. Anita, ang tudbaday karon. Dili kay gapon mo tuog Dios. Ay, Roy. Kung tinuod pa ng Diyos ng imong giingon, unta, way linubigan. Way pobre. Way masakiton, di pa? Anita, Magbasag din na ako, Roy. Ikaw na listing ba, okay? Balikan na lang ko kung ganahan kang manurita. maayo ka ng imo. Kung sa lingaw-lingaw, okay kay ka. Pero kung kabahin ka sa Dios, dili ka. Basag din na lang gani po, Roy. Ano ko ni pamugos na ako ng mga butanga? Anita, Diyos ko, sa kanunay mapasalamaton kay ko. Saway kinatuban, ugay kitapusang nagkaiday sa imong grasya. Dawata palihog ang kitasing-kasing ko pasalamat nimo. Ug unta sa kanunay, puyan mo ang mong kasing-kasing ug lawas. Ug padayon mo kaming giyahan sa matarong nga kinabuhi. Kaya ko nagatuo. Nakunwa ka, wa ko mahimo. Apan ko na kauban ka na ako. Ang tanan ako mahimo. Bisan pa man ang mga imposible. Uy, kinsam ka kining nanawag. Oh. Hello? Daddy Sol! Oh. Ikaw manay kini Max, iho. Dad! Bawal siguro ka kung anong nawag ni mo. Kay nga naman Max. Ay, napabubuang dito. Pinday. Natsuwa ako kay bawal ka sa tuyo mo. Max, Ay, ang kwarto. Oo, madali mo na ni. gituyo ko ka na. Aron mo pauli ka na din Itay, ikaw boli, Dad. Dili. Aw kung mao ka na. Pues,
Dili sab ko magpadag kwarta nimo. Dad! Ay, gumalagot ha! Ayaw yan! Unsa? Ngano, guard? May pangutanan ako ni mo, sir. Unsa ka na, guard? Wa ka ba matigdan, sir, nga katingalahan o kanunahan sa inyong condo unit? Kaniyot, di ba, gipangutanan naman sa Anita ini? Oo, sir. Doon na ba? Wa, guard. Maong ayaw na pagsamong na mo. Diya ka na. Uy. Giwak outan ko eh. Wa ka lang masayon si Roy. Wa ka lang masayon sa itabo sa iyong condo unit. Sir Sol, may gabi eh. Uy, ikaw na kini Roy. Unsa may ako ikalagad nimo ha? Kuan sir, manghuam ta ko sa duplicate sa yawi sa kondo nga among gipuy-an Sir Sol. Nawa, magud. Uy, mao ba? Ali ka baraka sir. Kung di ka ito na mamakitaan, mo bayad na bin mo ito. Kunya, pakpiyahan mo sa aga ng duplicate nga yawi. Way problema ka na, Roy. Salamat sir. Musta na ni Sol? Uy, Sir, unsa na? Max Iho! Niya ka na ay? May uli ka na yun! Toral! Kiming nga ngayon ni mo, Dad. Kaksago ba? Kaksago. Kaksago ba na, Ay, Dad? nalipay kong niya ka na. Boring kayo ang kinabuhi kung wa kauban ako, Iho. Oo, maba, Dad. Tuod, ang bagong tinanta atong condo unit sa 13th floor, si Roy. Roy, si Max ang nag-inusara kong anak. May gabi Sir Max. Di. Ikaw rin nagpuyo karoon sa condo unit sa 13th floor. Sir. John, waka ba'y nautigdan nga kirulungan? O ka, kadlukan sa gipuyan yung condo unit? Ha? Wa man. Kadiyo tagod Sir Max. Nganong nangutan naman mo na ako, ana? Parehas mo pangutan sa guard ining dapita. Tadi Sul, santaw na eh. Wala siya may bao? Wala mo sulti sa tabo sa mga condo unit? Ilagi po yan? May netabo? Dali na sa sod sa akong condo, Roy. Ano tagli magsulti? Bahin sa unsa sir? Sayran ko ikaw sa nahitabo sa maong condo unit. Pila ka buwan na ang nakalabay. Unsa? Kadugay pa ni Roy. Puy-puy na kayo kung mga tiil sa pagbinarog. Inanay nga naapri-abutahan yung among kudo unit. May tao ba na sa sod? Ayo! May tao ba? Kikulbaan ko na. Pero bahala na. Muhinay ko sa pagsod. Kinsa'y tao din he! Kinsa! Huwag may tao. Ayaw kong ina nga hangin may apres bultahan. Masa ka to? Musod ko sa imong lawas, Anita. Musod ko. Oh, anino? Anino nga nag-isulti na ako? Migay ko! Tabang! Tabang! Musod ko sa imong lawas. Mao ka na nahitabo sa condo unit nga inyong gipuy-an, Roy. Tinuod ba ako na bati? Tinuod ba? Kwan! Ano yun eh? Inspirada na kayo sa nita. O bagang sa dugas ba? Hinungdan nga yung gihog sa 13th floor ang iyang batang anak nga sininya. Dayon, di paigo. May ambang sa siya. O sama siya anak, patay lang duha. Di nabuwag ang o nagkatag ilang mga utok sa simintadong sahog sa bus. Ano? Ginoo. Max, igo na. Di na kinahanglan nga idetalye mo ang nahitabo kanila. Sorry dada. Sorry kayo. Pero may katungkol sila masayo, di ba? Unfair lang nila kung di sila maibaw sa tabo. Grabe na itabo. Nakabuhat siya ito siyang anak. Nga naghikog pagin siya.
Magsama pa pangan sa akong paris ang pangan sa babae nga ipatay siyang anak o naghikog. Oh, Anita sabi ang pangalan si mong partner? Oo, sir. Oh, ay nuktukli. Pag-expect ka bang bisita, dari? Wa man. Tingalig ang guard. Ang suod kayo mong batos nga gwardya din eh. Wa pa siya may bao nga niya ako, dad. Mga posible kayo. At tingali si Anita na. Ako pa nga sa unon. Gipulan siguro pinaabot ako sa 3rd floor sa among gipuyan nga condo unit. Uy, Anita, misod ka magkutitso. Uy! Kwapam din kag partner, uy. Maragana ko dira. Max, pagbatulog pa matasan. Ay, Nalimot ka na ba na ako, Max? Nalimot ka na ba sa imong gibuhat na ako? Kasi si mga mata. Kisam ka! Ako si Anita. Ang babaeng imong gihog sa 13th floor. Ug dili pa iko. Inyong gihog usab sa 13th floor ang akong anak nga si Ninya. Pero gipatuo ninyo nga gihog ko sa 13th floor ang akong anak kay nalulong ko sa dugas ug naghikog sab ko pinaagi sa pag-ambak sa 13th floor. Anita, kung saan ka nagipinulutin mo? Tinuod ba yung gisulti, Max? Tinuod ba? Ay, di ko dinig. Ay, magdula ko dito, ha? Ayaw! Ang palayo ko dinig! Max! Max, balik ulit! Balik! Hilang ka mo. Dili! Nagluto si Anita! Huwag magtukat ay batil! Iyang isun na si Sir Max! Ginoo ko! Sir Sol, o sa may bata to? Ako asawa, si Anita! Dili na si Maong Anita kay mong asawa, Roy! Dili na! Sir Sol! Ginoo ko! Sir, nga! Maudi ay nga nagkondina ang kalag ni Anita o kayang anak nga si Ninya. Unguday ka gibuhat sa salbahis nga, Max! Sir Sol, sundan ko sila! Diyan na! Sa'y buhaton ko, unsa man! Hindi ko dinig! Hindi na kong balik dinig! Nasyan sudan! Balik ako! Wala sumag ka ba, day? Kisay! Boss Max, niya ka diri. Boss, huwag ka makilala ko. Ako rin si Nikoy, ang head guard ng Columium, ang imong partner in crime. Na sila! Niyalan sila! Niyalan sila! Kisa, boss, ha? Kisa! Tagan! Nikoy! Tagan! Kapalaya ka din! Tagan! Askag tama ang Boss Max. Grabe! Anino? Anino sa mata? Mudagan ako! Boss! Uwat ako, boss! Boss Max! Uwat ako! Uwat ako! Nikoy! Saka! May kata! Balik mo sa akin, boss, ha? Ha? Ano ka, boss? Isugat ko sa hagdanan niya nita! Sa taas! Dali! Dali! Oo, boss! Oo, boss! Masulog ko mo! Nikoy! Pas! Dali! Sunod ako! Oo, boss! Dini! Nikoy! Dini! Abli! Purutan! Oo, boss! Dali! Isa na purutan! Ilak! Nikoy! Ilak! Oo, boss! Dini! Siguro sa makasunod to! Boss, di paninglan ta sa ito kibuhat nila. Tikoy! Niyam dari sa kundo niya nita! Usa! Natumba putan! Ayaw paglola! Ayaw paglola! Kinahanglang matagan ng justisya ang hangang kamatayon. Amo ang nakatay na mo. Kamo! Ayaw paglola! Ayaw mo! Ayaw kita! Ay paglola! Boss, niyan ka sa gilit ng balkon eh, Boss Max. Mahog ta ng building ko, patas pa ta. Huwag tayo kasibugan pa, boss. Ayaw pa pinuli nila! Mahog sila sa ko ni! Malawin mo! Ayaw paglola! Ayaw paglola mo! Mahog ta! Alina! Nahog na din sa traktor! Huwag dito na magpusa sa kakutsi! Patay na sila! Anita! Anita, ikaw na ba ka na?
Kali ka na tumba. Ay, tabo na ko. Unsa? Unsa ka na? May mga pulis ako sa building. Kinuha ko. Bilang ko kay di Anita. Napatay mo si Sir Max o kang gwardiya. Wa ko gibuhat nila. Wa, Roy. Wa. Ano ba? Akong nanawag sa pulis. Ayaw ka magkabalaka. Dili ka mabilanggo, Anita. Wa kaysa. Wa. Oh, pero, sir, unsaan niyo paglason ang kapulisan? Unsaan man? Sultihan ko silang naghikog ang akong anak kay naggumon sa drugas. Ingon man ang gwardya nga si Dikoy. Sir, Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Pagawas nga naghikog sila si Max ug ang gwardya nga si Dikoy sama sa ilang gibuhat ni Anita ug sa anak ni ini nga si niya. Ang banos na sila ug wa na magpundinar ang talag ni Anita, mga bata, mga katama. Busa, ayaw yun na ninyo buhata sa inyong isikataw ha kung di gustong buhaton po diha ninyo. Aron dili mo may sama ka ni Max ug sa gwardya. Bita mga friends, wala tay time, kapiton ko lang kamo. Sa sunod akong asoy ninyo ning Simraw, ay dili ba? Sa sunod akong asoy ninyo dapiton ko kamo sa akong asoy nga naguluhan. Plangganita og salamat sa inyong pagpaminaw sa akong asoy ninyo ning Simraw na nga naguluhan. Andita dili lang sa mga asoy ni Kuya Gulya kining tanan sinuwat ni Kuya Uji Kumpo Kakasa. Ang atong spinner Kuya Jewel Binsi, soundman Mr. Ricky Bangis Garing. Ang atong recording audio editor Kuya Ariel Mangkao og Wailain Tisoy sa Kaluratan. Lloyd Cabiana ang ulitaw Padre Siway. It's been nagpabiling ulitaw ang tod karon. Kita lang dalit ka na to sa RMN Drama.